Usa sa mga gitutukan karon ni Governor Hilario Davide III ang kahimtang sa panglawas. Hinungdan nga nahimo ang sunod-sunod nga medical mission sa lalawigan sa Subo. Ning bag-o lang, usa ka medical mission ang gihimo sa Barangay Linaw, Dakbayan sa Talisay. Katambayayong sa probinsya sa Subo ang Provincial Health Office, ang Talisay City Social Services Office, buhatan ni Kapitan Ofelia Ilanan ug ang uban pang mga community volunteers. Sa gipahigayon nga medical mission, gihatag ang lain-laing libre nga serbisyo sama sa dental services, random blood sugar test, high blood pressure test. Aduna usab libreng vitamins ug paracetamol alang sa mga bata. Gihangup usab sa mga residente sa barangay ang gipahigayong medical mission. Dako gyud natong pasalamat sa atong province of Cebu, sa atong gobernador nga nipatalinghog gyud siya sa atong yangungo nga moari sad sila diri aron paghatag og ayuda sa mga medisina ug naigi pang bati nga panglawas sa atong mga katawhan sa Barangay Linaw. Garbo usab sa mga residente ang mahimamat ang asawa ni Gobernador Davide nga si Jubel Angan Davide. Kaning usa ka plataforma ni Junjun sa iyahang paggobyerno, una ginastanan ang health gyud sa mga katawhan. Muna importante kanang Junjun na muhatag gyud siya kaning sa mga pag-improve sa district hospitals, provincial hospitals, mao gina usa ka priority ni Junjun ang health. So kani ang medical mission gisuportaan gina sa administrasyon Davide Magpale. Hinaot unta na mudaghan pa maka-avail og mga services gyud. Usa-usab sa mga dalit sa mga ahensya ang pag-apud-apud sa mga PhilHealth cards alang sa mga residente. Base sa talaan sa Provincial Health Office, adunay 4,108 ka mga beneficiary ang lungsod ug 204 niini anaa sa Barangay Linaw. Apil sa nahatagan sa ilang mga PhilHealth cards ang mga barangay health workers nga girepresentahan ni Bibi Abanyo, Barangay Nutrition Scholars nga girepresentahan ni Mildred Delgado ug Federation of Daycare Workers nga girepresentahan ni Josefina Castañares. Sa mensahe nga gipadala ni Mayor Johnny De Los Reyes, gikalipay niini ang mga proyekto sa gobernador sa panglawas. Kini si Chloe Alberto, USJR Mascom Intern, alang sa Cebu Provincial Information Office.